kung sanay dagan sa investigasyon sa pagpusil patay so sa Galipoldo Saligan, retired PC, no? Diha sa Purok Size, Malingin, Binunido. Kano sa ato ni siya gipusil patay? Sir, di po sila sir, gahapon sir, August 30, sa mga alas 5:25 sa ng hapon. Alas 5:25 sa hapon. Unsa may nakaingon, unsa may hinungdan sa maong pagpamusil? Ang suspect mabutong usa ka army? Yes sir, army sir, na temporarily nga movement sa Barangay Malingin sir, para sa katong hindi pangitabo sa COVID sir ba? Pastilan. Ang niya? Angan sir, ang atungan sa suspect diri sir is Corporal Raymond Kasipli. Kasipli? Army. O, nga nagedad og 30 ang pamaigon ninyo. Tagalambunao, Iloilo City ni siya sir. Naka-assign sa 47 IB Charlie Coy sir, di sa San Vicente Trinidad Bohol. Okay, ja. Yeah. Nganong iya magipusil kato si Leopoldo Saligan ka? Ang base sa kuan sir, ato ang mga witness, nag-istorya ko namin si ang biktima sir na si Leopoldo Saligan, uban sa iyang kuan, uban sa iyang mga pagumangkong babae. Niya karon kay niabot na si karing army sir sa murag kay barangay hall man niya ilahang giistihan sir, dool rapod sa maong hitabuan. Unahan ra gamay niya. Pag-abot niya dito sir, ang kami manggong biktima ug ang mga pagumangkon ay sigot og parting training sa ilahang uyuan niya kani si Leopoldo kay kuan man niya sir. Yung constabulary niya sa mga tao nga may pagka kuan po ni arrogante niya kanang may ungas-ungas po dito ba kanang kuan. Pero mo tong pag duol nila murag na misinterpret siguro sa atong army ang ilang istoryahan kay base sa gingon sa atong witness kay bisok nikalit lang nagduol og manokmat sir ba nga siya ba kuno gilibak kuno siya atong army. Ang army mo ay maingon nanukmat siya. Oo, nanukmat ang army nga gingon nga unsa man gilibak ko ninyo kay nagisgot magparting training lagi. Oo. Nga mo to puros ang allegedly ang mga ang suspect o biktima, puros nakainom, sir. Ang mga init po, okay. Kanila si Kuan po, may pagka-Kuan po niya, may pag-arugante ni si kanay biktima, si Leopoldo. So, niabot ang punto, sir, na nakalali sila gumayo. Naglalali gumayo, hantod nga, dito na, gipusil na si Kuan, gipusil na ni si Leopoldo Saligan, ang abong biktima. Pila ka bala, may tama, sir? Sa amo ang Kuan sa uban sa doktor sir, pito ang migo ulit sa iyang lawas. Nga particular part nga kuan diri sa iyang kaning dughan og diri sa part sa ulo. 45 ang sa may tampugo. Ang gigamit 45 caliber. 45 o ang gigamit niya kuan is caliber 45 sir pistol. Nga ang issue sa ilaha sa army. Okay. Asa naman ron ang nakapusil? Si Raymond? So, sa pagkaroon, sir, da sa among kustodiya ang mong suspect, sir, among hold sa temporarily para paabot o sa may angay na mong ipay nga kaso, sir. Pero posible ani, sir, murder ang akong kuana ni. Nakainom ng maong sigurado nga silang duha puros nakainom, no? O, allegedly, sir, sa mga ingon sa kwan, sir, sa mga nakakita dito, sir. Nganong gitugot man sa ilahang labaw diha nga makainom-inom nga gidili marong panahon na, labi na sila pa'y gitugyanan sa pagbantay diha nga di masudlan og makagawa sa mga tao sa apektadong lugar? So far, sir, ipasiganaan nyo na sila, pero yung sa kwan, sir, gahi yung mga uning sa kwan yun, mga tao sa barangay Malingin, sir. Nabi niyo sila sa kapila na pahimang mo mukuan din sila kay lagi na kuan mo nila note na po nga kuan kay sa una pa lang gani kuan during sa itabo sa COVID pabadlong gali dugay mo to
Laki po siguro ang mga army, kaya nga nung inom-inom po siya. Ang mo po na problema sir kay ang mo pong atong kaubanan sa kuan nag kawat-kawat po siya inom na ito na hibawaan sa mga kuan po dito. Presidente nga tanaw po na kainom. O maunay sitwasyon nga nakainom siya, murag kuan kayo makapatayngkag po sudunggan, maminaw ba ingon ana ba nga mao sila gitugyanan sa pagbantay. Wala na to tubayo itong taong hubog. Mao lagi sir sa kuan kay sa kang nakita po ni Popular Raymond sir murag gamay ra pong pasensya ba. Na di po siya swito sa mga tao. Kaya kami sir na swito na gyud ng tawhana. Mao ba jud Na may pagka-arrogante nga. Kanang kuan ba? Ungas-ungas ba? Oh. Okay, wala lang po tutubayo kay gani sa istorya yung resign makato pero wag masuhito lagi to siya sa maong tao. So, gulang na po ni sir. Ha? Gulang na po ni nga biktima. O tigulang na po kay si Tinta nagukapin. Murag wala tato Moralan. Tungod siguro po sa ilang kainit sa ilang ulo sir ba? Lagi basta may armas lagi. Gipiktan na to tungdunggan ito og sa pagsabot niya nga murag lain na sultihan pwede ra to kay idara na mo pod. Ang aligasyon sa suspect, may action ko nagbuan, may action ko murag nibunot ba? Motong iyan lang ko nung giunhan kay sa kuno siya maun ano niya kay ko man siguro siya og may armas ba? Pero why armas ang napatay? O wala sir negative. Okay, so naaron diha ang patayng lawas asa na maron? Ang patayng lawas sir pagbiya na mo dito pa sa kuan pero nagkontak na sila og punerarya sir ang makaliwat sa kuan sir biktima. Layo ba sa Murag posible. Layo ba sa balay sa biktima ang nahitabuan sir? Layo ba? Layo sir, barok sa sir hapon siya pero unahan pa po gamay ang ilang balay. Mayo kay wa mo almar putong wa mo alsa putong mga kaparyentihan makagubot ninog samot. Magilay lagi sir, pasalamat po nga wa po sila mo kuan ba, mo alma. Eh siguro murag nahadlok po siguro nga nakita nila nga may ato ang kaubanan po dito nga mga pulis nga naka-assign sir. Na pag wan kahitabo diha day pulis nga ni responde. Pila ka mga army nang nagibutang dede sir sa Malingin? Usa ka team ni sir, murag 8 man siguro ni sila. Wag yun nakabadlong dun in town. Wag yun mabadlong. Wag yun nila mahupay ang kapsuko ni Kuan. Wag yun mapuypuy. Wag yun nakabadlong ato. Wala na kabadlong sila ang mga kauban sir kay dito raman ni sila sa barangay hall nga kini si Raymond murag of duty nakasibilyan naman ni siya. Murag nakasibilyan of duty nagbike-bike ni siya sir. Posible ka to gikatahapan wa pa to kahibaw og army po na siya siguro. Sir? Wa po siguro kitong biktima, wa siguro makahiba, basi gatuo siya di po to army itong si Kasipli. Pero no, nakaila naman siya sir, kay taon naman ang army. Mao ba? Taon mo kaila na gina sila kay usay kuan man sila magsulubog ng upper garment sa ilahang uniform ba. Oo. Kuan. Kanya makaila gid po na siya sir kay ang mga naong pamilyar man sila sa ilang mga katawhan dito. Na makita na sila nga bagong naong sigligod sila nga makaila. Eh, di man kaya nakura nga sila, sir. Gamay na nga sila. So, hilabihan kay pangalisang sa mga tao dito, sir. Kay tiyabay, nahadlok pa na sila sa gapinusi, dapoy pagpamusil, muna yung taong ikabuhi na rin itong mga kaiksunan diha. Mungkin, sir. Lisang ng tao ko dito, pundok pag-abot na mo, sir. Kuwan. Tilalim. Na, pangbadlong dito kay pundok-pundok na po ba? Ang kuya ba og katong kabanay na po itong gipusil o mao na po mo alma ba? Mo lagi magalit kay wa na po ni kuan nila ba? Wa na po ila nilaban pagkatabo. Paano kay paghuman ani si ang suspect paghuman sa hitabo ni kuan na po siya. Okay, so sa laing bahin, sir. Sir, kumusta asa naman ang gipapahiluna itong mga 195 ka mga LSI gikan sa Sugbo nga gisakay sa sakyanan sa Coast Guard diha? Hello sir. Doon na may mga 195 ka mga LSI sa Bien Unido nga gihakot sa Coast Guard. Asa man sila gipahimutang na habaw ba ka, sir? Nga
sa mga bahay nila sir, ang parte sa LSI sir. Oh, LSI, doon ay 195 na iabot kagahapon. Atong Bernes. Kasagaran sir, naa sa mga kuwan sir, gibahin-bahin na siya sa mga eskwelahan, nga napunta diri sa may gym o sa kinihamuang gitawag og dive camp. Wabay sa maong gidaghanon, wabay dito taga Malingin, wa ba? Wala. So far sir, wa pa man na dungog nga kuwan. Oh, Sa katong karon nga gihatod. kumusta ang sitwasyon dito sa Malingin, sir? Medyo may kuha naman sir, may lurang na sir, kaya ang mo naman po ilas kung katong di kuhan na duha ba to or kuhan. Mo na po iguan, pero medyo murag na ako ng mga tao ba nga nakasabot na nga murag may lurang-lurang na ang kuhan sitwasyon sir. Okay. Sa imong nasairan, sir, pila gyud na positive diha sa isla sa diha sa lungsod sa Binunido? Sa una sa iron sir, mga tao sir, ang klaro sa aming operation sir, kaya murag Di pa nimo siguro, no? Oh, sa maong na po masiguro sa magpila na po. okay, sa Kaya maong ang operation may Sa 195 nga nanguli itong Biyernes, why gipadritso ba sa balay? Naa sila sa mga quarantine facility? Nasa sila sa quarantine sir. Diri sa mga eskwelahan o sa diri sa among game sir, kaya na may gigama. Nga uban tapos sa ubang eskwelahan sa ubang kabarangayan. Okay. So, Police Staff Sergeant Romelito Abinido, salamat kayo sa itong mga kasayuran nga hipos ni mo karubutaga, sir. Okay, sir. Welcome, sir. Salamat po, sir. Panahon. Mga sir. Si Police Staff Sergeant Romelito Abinido, nindot nga doon ay mga pulis ngayon ining mga kinaiya itong interviewon ba, no? Very cooperative kayo, no? Nga mo hatag o mga kasayuran sa itong mga pangutan.